Bakong sabon. Ato na kami na kami tigong. Arkadok ko. Ano ka pa lagi din? Mantos. Biyahe lagi, mantos. Mantos lagi ko no. Biyahe kali magantos. Parang masantos. Mantos lagi sa biyahe. Isa. Ito kami pa na. Kaya ta. Sige. Nakagubot na. Good morning! Kung napod ni si Flor Delisa, welcome back to my channel. Karong adlaw day guys, March 13. Karong adlaw, mga but na agahang mga igsoon tanan kay dengan man silang pangabot. Kator pang mga igsoon guys nga manguli. Katong to Cebu, duha o kanang Manila po duha katong bunso, si Dodo ug si Alex. Guys, kanang kaparamot ka, nag-bridal shower na mas Florami. Asal puno pang basa ang vlog, ang video guys kay kuan sa nga na katubang nay utin-utin lagi sa nga cake. Para kaparamot, giuli man daring aysa. Kanang asal puno pang basa kay sa uban jeng mga baji nga wala kaagig nga na kanang mas simpleng kasal ra. Wa jud kaagig nga na guys nga nay mga bridal shower mo ko nilang tawgon Ako po ko na kaagig ka pagbukugi kasal. Sa mutas nanay, wapag kaagi na arang ka para maut si nanay kasi guys kay kuhan kanang nakurat si Ja. Guys, kanang mo shout out sa di ko gamay guys. Hi di ako diat sa Canada kang Jamo Inda Zone. Hi sis, maadjong hapon. O kang Lord Saladin, hi sa mga taga Japan. O kang Zina Tadina, hi from Cebu City. Maadjong buntag di ay sa mga taga Cebu kang Zina Tadina. O sa kang Sani si John Rabuya, hi, morning. Kang Divina, Gracia Salina, hello. Pilisa Tagap, kang Zusilinyo, maadjong buntag. Kang Marisa Sigira. Diaday sa Antipulo City, maadjong maadjong buntag diha. Kang Vicky Huelba from Israel. Pero taga-bol ko ni sa guys, arang ni si Zaka. Kada video mo tanaw ni si Zana, si Vicky Huelba nga nasa Israel, maadjong oras diyan sa oras aron diya sa laing nasod. Kang Gina Lynn Elevera, hi, maadjong hapon guys. Kanang ilori po ko diya sa Japan. Kang Madam Lilian Anantoni Family Vlog nga sa Japan, maadjong puntag din Madam, salamat sa kanunay pagtanaw sa mga video. Guys, asala man ninyo kuan naghang vlog karon nga katulaging kuan ni Flora. Ano naman sa? Uy. Sasam. Abay na ko ay. Jara. Jara. Unsa man nay? Cake man ang kuan. Cake man nga himbutuan. Magdadaan kuno na ni kay ngilngigan mas purami. Dikit dadaan ni unsa man aday? Anghel magbalantay. Hindi ka rin. Dahil may pagkakan mo na. Managidada ito. Naning hulma man ay. Di mo nagikadyo na ito na. Ilang paduwa na. Bridal shower lagi. Bridal shower. Bridal shower. Si Ate Ron, branding na nga na kuno isay. Ajaw na hilama day. Katang ihatag ni mama ni mo na. Day, ajaw intaw ni ka makay muduto. Muduto na. Uy, tawag ginoy. Nung sa mga kama. Ilaleng! Cooler. Tingin lagi sa undoy. Ako, sabak sa mana. Sabak sa rin. Sabag ka sana hilo. Ajaw ko pa na ulo-ulo. Saan ba ka na eh? Hello? Katang ihatag ni Alex. Yes, what can I do? Erong bugdo. Kisama na eh? Aw, si Dodo, ginoo ko, gata man ay, imong maling anak nga gwapo na yun. Hanaman mo! Aw, pag ang pingin taon mo, kay des na nagariga. Na, nagtingab na si Jahan. Luha. Namahaw, daring day. Dapoy, pasalubong si nanay ni mo. Giandam. Day, pasalubong si nanay ni Nibo, giandam. Ukparon nandas banganan. Nay,
Kasi cookie. Basta kayo. Sana makita Daramay ka? mo. Daramay ka? Hindi ako nakiko na. Katuyo. Diya lagi okbar man just baunanan. Wa ra ba ko unja si nanay rag si tatay dare si at si Mangkang si Kere. Wala, pasalubong ni nanay ninyo ni Ria ug ni Ate Ali, yung tulo. Ato ron makita skoy-koy kay bata pa. Para may tuli. Excellent. Tinawag lagi do, awa, di ko na mukbot. Kamu. Ha? Si Mariano, tuwas ila do. Pagkita mami dyan, mag-agbat mis lungsyon. Pagkita mami dyan, mis lungsyon. Sige, cake, may. Kaya pasalubungan. Kamu, pasalubong. Kamu. Sama day. Pasalubong din, nakaiksi nanay. Lami, pasalubong ni nanay ninyo kay bila naka-buwan mo magkita. Ano tiri? Muhilak dito nanay do. Di ara jigang anak na ang pinangga kajo. Di ara mo pasalubong okbar baunanan. Dia mas kuat ka, gihuwat ka, at buon ko nag maabot na mo lungsod. Tawag na mong nanay. Si Adoy ba? Si Adoy. Ipaw ka mo. Nagsuon ko siya kagwapo. Wasak na mo. Si Adoy ba? Ang nagsuon siya kagwapo. Nagwapo na magbuhok. Takdan, tawagin ra kay tagbuon mo. Balik ko na kung sila kay Jout mo. Bye. Nangamahabal si Zah. Habal-habal naman ni si Jaron. Naman pa yung wa mo, uway isa kay. Naman pa yung chicks, pwede siya kay sakay. Uyaw na motor kay. Maplir. Kahuwam ka, di ba? Sutoy ra kagi. Sila titi, ikaw mo atangiti. Daw ko na labte. Wa ra di kunja na. Mahabalik ra man gyapon ko. Kani sad na. Tuhab ang tuhol. Dai no, stuy. Ajo ra man. Kaya ka na dinay. Wa mo man ay pamalaod kay bata mo. Wala kailan na. Wala kailan na. Sus ka ilas Aliana dani kay kukumanig ka mo. Meron ka ning bigli. Ajo ipa. Main day ajo isu si mong bunok-bunok day. Rated is PG na. Parental guidance. Amukang kagik. Iway, gaplin katong blura. Karing blura. Jagbi, si unis mga bagpis unja. Impa sa gatong buang indri ko ni Ate Ali. Ate Ali! Handag doon! Ajo ning icing day. Kusniton? Ajo din na pa. Balag dari naman magkukuslit bakit mabili ng ngana dani. Atangin dya. Atangin niyo sa mga reaksyon nila. Basta magalimot po kati. Di lagi. Arsun jud. Ag silas tata. Ag taga-sibot, sigmaw nagabot. Ajo siya na. Kay katuna may nating naka-kontak ng Ajo to sila kay katunam tay mga bana katong way ban. May iba na. Si Ali. Basta kay mo na ito na-kontak na ipasulubong nanay. Katawan bang dudu. Ngayon sa nanay, magkano ka dumating? Wala na pangan. Lang din ay. Nga na lang ni Nay. Bukaan mo Nay. Basta dito, bukaan mo. Iwa idaan kutsiliho. Ang problema, si Tirite. Ganon. Kay itlog ra ba iya? Basta di na makaantos magkut-kuot na ring itlog. Meron ko, ano panasahan eh. Yan mo naman butos amo. Lami siguro na ang cake. Salami ka na. Salami. Pasang pud. Kuya po tunggi, kuha nila tirigapon gidaduwa nga gi. Suwat og nga na kung purma dya. Nabay pa himbutuan og may mata. Murag idro. Murag idro bitaw kuya po mo drawing pud. Tapos sa paghimo kasi stick pa sa. Gigameran tato. Prestado. Iporma ra. Kaysa kalimurok. Nga, dagang marayan oy. Bля. Bastos na mga baba ka dyan! Sabi di. Ini ka speedy ta. Ngayon dyan siya, Nay, maro ba dyan yung pasalubong ni Dodo dyan, Nay? Ini mo. Naingin na ba, Nay? Basta sinapaywain na. Ano dyan, Nay? Ako, ito hindi. Magkatawa rin ba siya, Nay? Nado, naligdo. Mingaw rin siguro yung mag-aso, no? Anak nga, pasawa rin ba siya ni Kaso? Dagdag ka ng ilo. Hindi, ara! Butang majol gani kay lamig di butang liguan dari sud Nay. Butang putjukan dari sud ba.
Di ka nila pinig. Pangitadaan mo na. Bitaw. Kaya nag-abring nga na. Masyad mo, hagjin silang naong. Magkuko. Na? Tanawag kuko, di ba na gubing? Hihina naman ang kukuha. Pagpak. Aba, parang namag na. Magamagatid ka, martilyuhan. Nasaan mga nang sa kusira ka dagaglawas eh. Sibuan ako, Wala sibuan. nang gilag video na, puro nang video. Ya, bete. Sige, sige, ato, Ci. Nagluto. Why ni tubig? Wala yung gasol? Yalang mga. Ay, pa. Lukol. Wala sila. Alagi amin sa mong nanay. Ay. Ato na kami na kamatigong ko. Alas, Nicole! Arkadaka! Ato na kami namin kay tigong to. Isa ka roy. Ha? Andariya? Ano mo pa lagi din? Biyahe lagi mantos. Lala, magantos lagi ko no. Biyahe kali magantos. Parang masantos. Lagi sa biyahe. Ano? Isa. Ito na. Ito kami pa na. Kaya ta. Nagkagubot na. Limuta. Alarang mo, tawag ko rin tira pa rin eh. Maglay kong tubig na eh. Ya. Kasi na na, cake. Ala. Ala. Isa mo na call. Bagay may tat. Para bagi oh. Ato na galing sa ato na galing. Awat dito kaon kay may ko gi. Sensor. Guys, nga na sila ngit-ngit guys, nga na sila guys. Alam ba bisa? Atong kurente. Oh, wa man ni kurente. Sa na. Inbox gawa sa. Ito kadto ta mo na. Na adobo. Mo dagan sa mga kanya ko ka. Guwapo. Masagatang Salamat ka sa inyo. Nina ganti. Ang sila pagkaon dari. Salamat ka din sa floor. Sila dyan dyan. Nag-antam ka ng mga pagkain. Taas. Si Kami na ngayon na merkado galingan sa sila ng merkado. mga badyaw. Kay, Ano ko sinsiw, mga adyo man. Nagtapo ko ng tanan. Hurot na lang ko sinsiw. Pero may, anong ka na adyo nga si ang bata, taga-daw ko. Agi mo ta pinalit kay mong gihakag. Di mo sila daw ko. Korta may dapat. Salamat sa nangatag kusungkod. Nakatabang dyan ni mo. Ay, nilagpas na. Ay, sige, hawid. Adlawan baron Ate Cristel. Gabiin naron Ate Cristel. Lagi na ba? Hawid na. Hawid. Adahan na kagsungkod na. Hamay sungkod. Ka nagsungkod. Hamay lang sungkod. Ajoy, apo. Ah, sungkod na ka na. Sungkod ba ka nagsungkod? Masatay mo na magsungkod. Amo, din ay magsungkod na eh. Sungkod na kailangan sungkod. Saan ni mo yung mama? Nagabot? Ang season mama ito. Kisan. Kisi ha. Matay di kisan. Naglibog na siya. Kisi nga sa imong katapad. Ate Cristel mama ito. Pikas. Kanang nas pikas. I love you Ate Ine. I love you Ate Ine. Hi guys, mazong hapon. Diyan na just alits.
Niabot na dyan guys, jay kuan chicken bats nga ning abot. Patong na sila tayo. karton. Na. Para ba ko ning palit og na kay katumbaon na ko na merkado. Ako rin ali. Na sa gabungan kon Kita guys, may pagabot ni Ali kinaway hag chicken bats abot. Daka maligig ba? Naka man ang malita ha. Dira ko din muli ni. Ha, di na dyan ang balik day. Ngit. Ha, koy. As koy. Alas, koy ngit. Ginako. Gagas. Ala, ngit pagang bicho. Dodo ka ni dakto mo dodo. Hi. Koy. Amin manghod. Tay. Halang ngit sa tay. Takot tao man timilahi. Anak ka ah. Hello. Video ko kasi ko kayo. Koy. Gawas koy ano gawas? Ikaw, kukupa naman tatay, di nakagawan. Ali koy. Ngit. Tay. Itanda dyan na tatay. Daragin jo kare enjong ipasalubong ko nga isa. Sama na. Ang sa isa ron. Pabuksi ko na ninyo kay isa niyan ganyan nang vlog. Dari pa mo sinang ali. Wow! Pabutin na na. Takot ako na tayo. Ang sa isa. Asa isa. Ag bridal shower no. Kanana. Dalawa igi. Ata ko nimo. Ara ba tawa kanina? Dara koy. Sa isa na eh. Aja ko koy. Aja ko koy kan. Dalang luos ng lagay. Sama na. Alas koy. Dako pas koy nimo. Hala gadi bata ah. Hala ka. Uy, di uy. Wala na na eh. Mado sila kay na may kurinti. Sa tatay ang prutas. Hala, ginoo ko daghan ana. Ngit naman among video, ngit. Ako tay. Isang libre prutas na.